Maayong adlaw ganin yung tanan ano sa pitakining yung ato nga programa sa TV Apolya.Gumento gipanguluhan gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International Sir Ergeseno uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagisugod sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So nakita karoy tagaan nga reaksyon nga video sa usa ka pastoy nga gitagaan niya reaksyon ang gipamulong sa gitawag og pare and nag-raise siya og tawag ining argumento kunya siguro basin iyahan ning grace tungod kay gusto niya i-reconcile nato ang mga Katoliko ning iyang punto ang kining iyang argumento sa tawag anang kanang gikontra niya sa argumento sa gitawag og pari. So ato unang paminawan ng iyang gisulti mga sir. Post ani nga pare. Atong pamatian siya. Katoliko nga simbahan nga ginganlag Roman Catholic Church pagdaga na sa panahon tinuod ni Kristo nagsugod yun na sa tradisyon. Ang pagka-tinukod sa simbahang Katoliko dili tungod kay mabasa sa Biblia. So if ever wala masulat ni San Mateo nga si Kristo nagtukod sa iyang simbahan, magpabilin niya hapon nga si Kristo nagtukod og simbahan o ang simbahan nga gitukod mao kini Romano Katoliko. Hinumduman nato nga ang pagka-tinukod ni Kristo sa simbahang Katoliko dili dependent kung sa nakasulat. Oo, padre, ibutang ta adtong panahon na mismo. Di ta kapaningil sa record kung unsa kung kinsa ang iglesia nga iyang gitukod kay wala pa man nasulat ang New Testament. Unya karon kay nasulat naman. Actually, walay gitawag og kining supak og dili to contradictory ang stand ni Father Mendez sa gitawag og nakasulat sa balaang kasulatan kay tinuod biag yod dili ta dependent ang simbahang Katoliko dili dependent lang sa nakasulat. Ngano man kay ang simbahang Katolika nag-exist siya before pa nga naay gitawag og nasulat. So nagsugod ang pagkasulat sa New Testament mga around 50 to 55 AD. So before 52, before 55 AD, before ang nakasulat na ang Iglesia Romana. Iglesia Katolika Apostolika Romana that refers to the whole as a whole sa isip mo sa kagitawag og institusyon. So buot pasabot nga ana nga panahon nag-exist sila, naglungtad sila nga wala sila nagabase kung unsa nakasulat particularly sa gitawag og bag-ong testamento kay again mas mauna ang institusyon kontra sa gitawag og nasulat or kontra sa gitawag og libro. Late na lang ang libro, mas mauna gyud tong gitawag og institusyon. So tanawon na to sa argumento sa atong higalang actually pastoy ni sa sa Seventh-day Adventist. Continue na to. Kinsa ang iglesia nga iyang gitukod kay wala pa man nasulat ang New Testament. Unya karon kay nasulat naman. Unya atong hinumduman. Libro ni Mateo nga diha na record ang sulti ni Jesus nga iyang tukuron ang iyang iglesia. Iba na bana nga nakumpos kini 60 to 130 AD. Unya ang inyong claim gitukod kamo 33 AD. Unsay mo pasabot nalimot gyud si Mateo na amnesia siya. Actually, sa first 1,000 years or even sa first 1,500 years sa kinabuhi sa Iglesia Kristiyana sa wala pa mo nanulputor, sa wala pa nisulpot ng inyong pundok na gitukod ni Ellen G. White, dili man gud problema, dili issue sa Iglesia Kristiyana, dili issue sa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang ngalan sa gitawag og iglesia. Ngano man kay for the first 1,000 years before ang break up or before ang tawag inang separation formally kadtong sa Eastern Churches ni atong 1054, walay problema sa ilaha, dili issue sa ilaha ang name sa simbahang Katolika. Ang name ni ini mo iglesia ngano man kay kung moingon kag Iglesia Katolika, kung moingon kag Iglesia Kristiyana, kung moingon kag Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Dios, refer lang na sa single church nga mao nang Catholic Church. Mo na self-serving kayo. Atoy kung gisulat ni San Mateo niya pagkaman ibutang niya nga ang iyang pundok panahon dili self-serving na. Number two manggod nga gitawag og point. Mauna ang institusyon kontra sa name. Ang name late na lang name eh. Ang One Holy Catholic and Apostolic Church identified siya for the first century pero dili siya gisulti nga dire-diretso kumbaga as official name. Description na And even sa objective sa Ginoong Jesucristo, ang objective ni Kristo nga kining mong iglesia Catholic nakasulat biyan sa balaang kasulatan. Pero ang point nga kanang giingon ni mga name as official name adi gyud na pwede isulat. Nga naman number 1 self-serving, number 2 kabalo sila nga maabot ng panahon nga daghan magpatuo nga sila sumusunod na Ginoong Jesucristo parehagod sa inyo Ang kunan magina nila ang ngalan. Okay, magpailagod sila nga kauban sila or kung naa sila koneksyon sa ato ang Ginoong Jesucristo. So dili na pwede ibutangan nila nagtawag iningalan. Number 3,
Wala po sila magtuo nga kaning naa sa gawas ang kuno ang mga nakasulat nga nasa sulod sa iglesia. Wa man sila tawag ini magtuwa na nga kamo nga naa sa gawas ang kuno niya naa sulod nga naman kay kanang maong writings particularly sa New Testament, writings na exclusive sa Iglesia Kristiyana kay di ba kung tanawan ng writings sa Saint Paul para man na sa mga kauban pud niya nga naa sulod sa simbahang Katolika kay si San Pablo Catholic preacher man. So buti pasabot wala sila tinguha, wala sila tawag ining pangunahon nga mga bot mo o nga tawag ining mangangkon kay nasa gisulti na mga bot nga mga mini nga propeta pero manudlo og mga balitad mura na ilang gisulti. Pero wala sila tawag ini magtuo nga ang ilang kasulatan, ang ilang gisulat inyong gamiton. O sila magtuo na. So mo na klaro, so dili issue ang tawag ini nga name. Mo na kung i-question nimo nga nakalimot ba sila ana nga panahon dili oy wala man gud sila laing iglesia nga sila una-una. Kaptong writer nga Katoliko, wa sila ing una-una kapag itong iglesia refer na sa iyang gipasakupan. Dili na pwede nga refer na sa pundok ni Mutoy nga natukod lang ni adtong 1863. So dili gyud na pwede. Next point niya. Wala niya diyan ang hinadlan kung unsa ang ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Imposible siguro. Dili lagi niya nganlan kaya kung nganlan maguna niya kabalo siya nga daghan mo mga squat dili lagi na niya nganlan Kaya na padre. Ibutang ta. Nalimot gyud si Mateo. Si Pedro inyong giangkon nga sa iya. actually wala na limot sa San Mateo gibutang gito niya nga iglesia sumala sa gipamulong sa tuang Ginoong Jesucristo dili niya pwede nga idagdag bawas niya ang gisulti ni Kristo kung sa gisulti ni Kristo mo ra pud iyang gisulat and at the same time kabalo sila kanang iglesia ha kanang salt church for the first 1,000 years mo nang iglesia Katolika Apostolika Roma di na pwede mahimong kamo nga tawag ini buto lang ni adtong 1863 so ana ba ana nga punto ba atong tang sabton Gitukod ang simbahan ni Kristo. Ang iyang mga sinulat, di ba nabana nga naapod sa mga 60 AD pataas, nalimot po siya. Siya apostol. Mga higala o sa simpleng reaksyon sa dili pod tatawag ining wala lagi ginalimot ito. Ikaw lay tawag ana nalibog. Nga naman ang grabe wa nila gisulat. Nga naman to kaya nga panahon dili issue sa ilahang name. Dili ang issue ana nila ana nga panahon ang pagtulunan ang doktrina kay na may mga Gnostics at the time na may mga Donatist after 2nd, 3rd century na mga Donatist na ay tawag ining mga anon gyud kini mga Gnostics gyud. Oh, so mo nang ilahang na sila una-una. Wa sila maguna-una ang ilang name. Kamo ra man ang nang problema gyud kaayo ana. Ngano man tungod kay kanang inyong pundok kung di ninyo nabutangan og kining pangalan nga sumako ninyo nakasulat sa Biblia, di mo tuwag tao. Mo na nga issue ninyo ang ngalan pero for the first 1,000 years dili nila issue ang ngalan sa iglesia ngano man kay at that time walay laing gipunti nga iglesia nga iyan ni Kristo, iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios, iglesia sa mga Hintil, iglesia Kristiyano, iglesia Katolika Apostolika Romana maora nang iglesia ha. Muna dili issue sa ilaha ang tawag ining name mo nang ay pagka problema ana toy ang pinakabuhaton nimo toy magkuan ka mag-research ka nya pagkahuman ablihan nimo imuhang tawag ining pangunahon na and at the same time para makita nimo kung unsang tinuod kay kung naa ka perminti diha sa imuhang tawag ining balwarte dili ka mo gawas kung baga nga mangita sa gitawag tinuod kanang imong question nga irrelevant kanang question nimo nga sa kuan pa ba baseless ang argumento wrong conclusion ang tawag ining argumento di jud ka makakaplag og tinuod ngano man kay mutuo lamang ka based sa imong harapong kaugalingong panabot. Di man ka magbase sa gitawag og mga ebidensya. Kami mga Katoliko basta manulti magbase mi sa mga ebidensya, dili pwede nga mosulti nga di magbase sa ebidensya kay mahud na sa opinion. So amo na mga sir mga mama, again, wa gingadlan ni Kristo ngayong iglesia ug sa iyang gitawag mga apostol. Number 1 kay at the time dili matter sa ilaha ang name. Number 2, gawas nga dili matter sila ang kabalo sila nga naay manunga sa umaabot nga paano magbitbit sa ngalan ni Kristo. Ang kunon mga si Kristo, how much more kung nganlan niya, ang kunon gina nila. And gitawag og lastly, for the first 1,000 years, isa lang kabuk iglesia ang gipunting dinha. Man di sila problema anang ngalan, ang profession of faith ang ilahang gibantayan kay daghang mga nanudlo ang nagpailang Kristiyano kaniadto nga dili mo oy gitudlo nga subay sa pagtulunan sa gitawag mga apostol. Kamo ulahin naman kaayo mo kay ito si Trick kalayo na ay ano eh. Sa mo na magtuon toy dili kay tawag ini patagalan tagyawit nga dili mo oy gisulti sa kasaysayan at the same time dili maoy nalatid nga background sa gitawag og balaan kasulatan. Sa ngalan sa Bugperas TV Pulia.com gipanguluhan gipanganahan sa Catholic Apologist International Sir Ergeseno. Yan po rin may mingon Iglesia Serviri at Fidel Catholic Defendery. Mayong adlaw yung tanan Ave Maria, Viva Cristo Rey.